O mga choy, nakahinumdum ba mo katong mais nga biniyukan og kamote? Amo alay! Mais nga gibuyukan og siling demonyo. Try. Ah. Ha? Hey, mekos mekos na to kadali ha. Ha? Bahaw lang niya ko lang na may bahaw lang. Mao ni siya gitawag og Nausa naman tao. mais na biniyukan og siling demonyo. Unsa, choy? Imo gi iya gi ming among-amongonan na iyang kalaki nga ang hasang kanong sa gulag sili. Bahaw lang mo. Demonyo pa gyud. Bahaw lang mo lang eh. Ah, tumong kanon gi silian na gid noon. Malugay tani ul man na son tani kalakihan ni. Gi ko na ka silit na wala ba no? Ah, kanay pre, nakapaniot to naka pre, mulaay man. Na nawala gali, bangag bitaw ako magluto das balay gani kay kapoy kisanan. May lagi ta to pre og na im libon kuan. Gutom po kayo nya bisag kung sila ilibot atong kuanan. Kaon na to. Dili pa kay pre. Pre, Usap pasingan lang gid mo. Lain pa ato. Usap pa atong kuanan. Bisag kung sa maligya ka. Ipuli ko sa balay gali kay di ko gusto magluto dito kay kapoy kisanan. Ah, bali. Oh, na. Unsa? Agos, Bungula sa nan maligya. Unsa man na? inae. Iwasan lang ninyo, usa naman na ikabuok. Dable ko pre, naagay baligya gid. May kay gutom pod. Pila nga kilo na na. Tumatay karon pa ko. Bligya ba grabe ginapay. Grabe. Palta 3 sinapay ay. Lagi. Aron mahalin mo na tong suroy ba. Iwasan na ninyo mga boss. Ah, kaya musugot ka, boss. Dito. Daghan. Kay ni inilakaw mo ko dito sa balay kay ibuta sa na ba? Oo. Kay bayad na. Musugot ka, boss yan. Palito na lang mo, pero ikay muluto. Aw. Palito man kanyo. Sige, sugot na lang ko. Oh. Ako'y luto. Karalami kisa na na. Oh, Mabitaw. Nakibaw ka sa kan. Dito sa balay kay dahil ka na. Ulan. Na-stress ako ba? Ako datoy paluto nimo. Hilom na ba kayo kay labot sa Ah, sige, ako'y luto mga boss, bro. Ay mo kablaka, limion ko na. O yan na bayad na boss, ikaw man tugawan, boss. Ah, sige. Oh. Tay. Sige ako imong babayro na. Unsa man ni puluparon tanin ka ha? Ah, mga choy, ilo na tong matika. Grabe pre! Wa yun ta masiptan sa magkuha pre! Ha? Grabe may kay nga na ba? Kanaron sadya ginaron. May pang bulibon. Pilit pag isnapay. May pag buluto. Wala bisikleta. Doble namang bayro na na. Nagluto pa, nagsuroy pa ng tinais manok. Eh, kaya ka na mo nga. Asa na maglambasan natin libon? O sa mulupad na yun ang kaharan! O karon na choy, ilunod na tong kumpleto Ricardos. Kahit na pa! Sunod na tong imekos mekos kadali. Eh, Naluspa na tayo si Pabot. Ilo na lang. O karon mga choy, ilunod na nato ning isaw sa manok. La! Sunod atong imekos mekos. Ade. Wag ito masayo. Wag ito masayo ang. Huwag ka na mga choy! Mga na ta! Kadugay ng tiplakan. Aw, dara mga choy, ato nang ilunod tong matik sarap. Dali lagi masuk ko atong Sunod pates. Sunod atong imekos mekos mga choy ha, kay aron mapil ginatong ah. Eh, sunod. Sunod, oh, ma-apply ka na, oh, footballer ko. Ano? 50-50. May pa maluto ng imong gi kuan di wa. Patay wag ka masayo. Taganya nagtipa. Eh, kasi mo nagtawag. Kay nagkuan na 300 ang kilo sa tinae. Na unya kay ang abang 500 800. Wa ko labot na, ikaw bayad na. Saya na ka na. Ikatama kina ko si MTL gali. Kibaw na ka, sutoy na. Dagan kita to. Ay, kuan na malago ta. Kasi tadi dito nilukot na ito. Nag-usap ta dito. Ilagay dito ko ni bantayan na kay basi-basi piyat ba? Dili kay basi butaran ta kilo ba? Ano sila nagluto? Tanay, wag ka masayot. Tara, ato ta dito. Iyo kay basi butaran kilo ba? Oh, bahala ka. Patay. Gabta ko. Ah, kato kay nanlakaw. Tagam gitong mga tawhana ron. Iburot mo giniglunod ni siling demonyo. Mga choy. Sunod atong imikos-mekos mga choy. Ah, why? Latay, maayo lagi ka luto lagi. Boss, ano kung kuha ko na kadilawan ko kung maayo po yung panglasa na to. Ah, dilaway lang. Isa, isa, isa. Atong dala na ni kaning red Oh, red. bitaw red red. Lao. Di ba kay Ano ka nga? Ikaw ba yung paluto, ikaw ba yung suko? Sige, sige na. Ah! Asa kita ang ngipon? Dida. Sakit ganyan po, sakit. Wagi di ka masayop dai magpaluto nimo. Ako gi nagibat. Ah, siya ron po mo bayad pula na. Oh, sorry. Lawan ko na to. At ang guguon ti ka mulingi pa gas ko aron. Goods. Ah, dagdag ko itag tipa na ron. Eh, atay kay kuan na na. O karon mga choy, usapan na atong dugayaw nato na ni haonon. Karon mga choy, ato na libaban. Dalapas. O mga choy, ending na. Lah, Lawan naman yung luto ni samong busbos. dah, manabo do. Atong mga amigo. Kay kulab na pug ito. Lamig din. Kami kam luto. Tayo. Ah, bro maghang. Walas lang eh. Dah, turo. Ano to yun? Grabe, bugsili, bugal po. Na. Ah. Sino? Lo. Tura, ang beda oh. Mukha ni Hao din. Kani po do? Sige, kani po do? Tara. Dara. Ah, pakpan og daghang kang kuan. Ah, Sino? complete regado soy. Oh. Andos po. Okay ra dong? Na, na. Nami na. Ah, dara. Dali dayo. Oh, dara. Kalba. Ah, dili ba kina kuning si Makmak dili. Sokol pug hang. Grabe, dula ganyan makmak eh. Namuha eh. Mura magkuangan. Grabe ni sili ni mo sokol po. Oh, sila to yun, sila na. Ano to yun? Wala na, muha na oh. Ah, Muha na. ang ko chal. Tama na, palaban man. Mura magham. Wahangan. Tara. Dara, bro. Lah, kita sila. Agay! Muha eh. Tara mga choy. Tas. Murag kuwang man sili. Nibiluan man Ah, kuway. Ano mo? Tara ko lang. Oh! Surprise! Tayo mga choy, murag ako may naunay sa akong gi butang na sili. Malam. Grabe hangay yung sila mura ra magwa. Sa man nun? Karon pala man nagsili. Akala ko lang sili. Nung saka? Wala to akong sipon, murag nalipong. Saan naman tao ko? Nalipong ko sa pre. So, biluan pa galinan. Lipong ka. Lingkod. Ingat na. Ah, tayo. Ano dong? Grabe nga. Lain ka ningon siya ang kanon ko na sili. Mga chow. Oh. Larong kuan. Ulbo na yung buhok. Yung buhok ko na ulbo sobra. Kaya ang mga buhok kayo. Ay, Mayor! Mayor! Yung buhok ko, grabe yung sobra. La, oh? Ano ano? Hala. Wa may mutang. Hindi mo na, oy. Ay, pero nakaya na pulbos oy. Ang iploto na ko ba? Di kita may patyo noon. Muro mo na kaya kayo mga buhok. Duay daan na eh. Lignod na lignod. Grabe mga choy. Opo. Naunsa, grabe mga buhok. Ang puno balik. Oh, mga choy! Lady nga. Super saiyan sa'yo. Aw. Kani kay huma naman tag kaon. Kasi malimot mo ba? Ang bayad. Dali lang. Pero wala ako dahil kaya ko nabayad pa. Ulo ka. Agay! Kami pala magduda ni ganito mo bayad. Suwat ako dili. Palit kong sikrilyo. Balik ka galing ko. Kaya ko kwarta. Tawa ra. Aw. Murag duda ko ato, mura mag ako mo hog sa kabo no nani, mura mag nanglakawan duha. Magkuyog ba? Ito bili kinuda. Ako mo tungingnan pod nga. Ko pre, ko ano yung mong buongon ha. Tulog ko. Unsa kaya pa dito nagingkod pa. Tuwa pa dito. Oy, asa mo oy? Tanawa ra gid lagi. Run. Wala, matukla na. Wala, sa maron. Tanawa ra gid ako ra gihog sa kabo ato. Wa ra ba gid ako mapsi? Aha kin tuhana oy. Ala sila nanagan. Wagor tagabayad sa tagiya, ako igor ko ni kaon. So, big shoutout ni Yam Paraiso Berino, Sara Genemenzo, og ni Saldi Lubitania, og ni Jose Benji Bosing, Bongski Tano Gabster, og ni Ma'am Binky Mora, Ay, salamat, ma'am. og ni John Chris Entong. Shoutout! Og shoutout lang kani Abril 29, Tarala Paktoy, og ni Amba Rosali, og ni Liza Meniri. Shoutout! Og ni shoutout lang ko ni Estrella Kubar Saludar, Andrea Kalamba, og ni og shoutout lang ko ni Rona Villasis, og ni John Skimags. Shout out! Shout out ko sa among star singer nga si Binky Mora ug si Ruben Sinita. Ruben Sinita. Shout out! Tawa pa ma shoutout sa mga sino? Comment lang mo gotro.